Morning, nanapot mi diri magsikay-sikay mi maghimo mi ni mangahoy meron. puto. Kay unyang hapon mangahoy Mangahoy mi. Kay way prayer meeting. Di sad ko magtinda kay Sunday man, so Lunes na ko magtinda. It's the rest day, Size day. So nag-isimana kay nag-rest man po dito may minagputo pila ti Janet. Kay nagkuan man to si Hansi na tukang kuan, meet up mo. Jagi tawagan man ko jagi sender ko picture. Na malagi na ipaminta. Wow. Inada itong bayot isa mo tong di dali puko daglubi. Hadagdaw ka ni. Lami mo lang dukduk ko jusi kay ang katas ba mugawas. Ori kay lusong nga gamay kanang Sige, sige. sige dukduk ka para yang katas mugawas. Na. Di mo gud may na. Nga na ako ah. Hala dito ano bayot kung nay pait ay Unsa? Ano man kanang Luya? nangabutang na magud ang sunog. O O diya, butang sa gamay. Butang gamay. Kami ka ng sukar. Dili asin. Oy, asin. Asin ug asukar. Baroy. Asin. Butang ano? Dinalian ni namo himog puto, guys. Butang anang katong color. Sayuti, aswiti. Nila sir butang aswiti nang yung puto. Humba. Sabaan mo ha. Tamis. Dungagi pa ng asukar. Asin re. Asukar ba? Asukar sentral. Kana brown sugar. Sentral. Brown sugar. Buot kay sentral lang. Buot po kag brown sugar ko. English man kaapa mo. So guys, saba kay maghimog Hi guys. kuan, Marami. puto. Mekos. Puto ra gali mo ra mag nang giaway. Ay nang giaway me. Nya na jud. Uli na dari kay di ko magpasaka na ano. Yan na jud imong matingog hang mga dagko basig nagtuon mong giaway nami. Basig na napoy masilos. Uli na dari mama kay mag-ready na anda. Basig na napoy masilos. Na. Na may puting. Labo gani ni Nicola. Na may puting sugar good. Ano hinanay? Nagagaw buhay ng paratong tamis. Nag-agaw buhay. Oo. Nag-agaw buhay. Agaw buhay ba 50-50. Kina. Sige niya. Grabe tayo ano ay. Butangan pa din mag-lighter juice eh. Kay kuan na kanang wala na nag-ano. Dugay naman po din may insan na yung hitsura. Mura nagi. O sa kuan man guna kanang mantika. Guys, Tapos eh. patinuran na. Ito nga rin mong palit. Okay. May mga linga so maghimo ra nami og puto. Puto hoy. Nung sa di ay ka. Puto dayon. Puto na. Puto dayon. Hala, daghay sud na siya. Kasi ay hotdog, chicken longganisa, may ham, na itlog, na itlog. Hoy, simbahan. Muna tagiya sa rep. Dari guys, nila sa imo naman nagdikaon. Di naman madadong dari di atang kanon. Kang mama baya na. Oh. Kau na lamig pan. Pan. Uy, wala na ba tayo gugma-gugma si? Gugma. Ulit na kasi kamalingin Masay gugma. Saan ang gugma? Halat sa gugma. Mua, masa na ba yun? Maligo. Tahan na maligo. Ang bayot. Johnson. Maligo mo? Sabot-sabot. Bagimil. Maligo. Tubod. Tubod niya. Pangatag si Pambe. What na? Hindi ko na ako nagarika. Cook na ipare. Cook ba? La guys. Karawa guys. Uwat sa guys. Kay way. Karaw guys. Tsara guys. Yung mga bata ba? Guys, nausam na yung puto. Puto ni o. Kanon. Sinayara. Wala gali na siga. Siga. Ay, di ba karon? Wala na pa. Kahoy lagi yung tato kay pwede rin di ano-ano kan. Diya kay dali namin dyan sa masunog kay stainless man na imong kaldero. Hindi, diretso po.
Hinadyan Nipis. kira hinadyan ra ta. Tuwa man na sa hinadi po. Wala utin. Hinayra. Hindi pa. Hinayi pa, ma'am. Sige pa, ma'am. Sige. Na. Ano na yut? Muna na kinakusgan. Hala, diri tatos kahoy. Siya nasa saging guys, oh. Kani daw ako, Kani ati Maylin. Kani ka Josie. Kani kaho, kati Maylin. Na. Kani ka Josie. Kani ako, Hala! Murag si Jeta Gidja. Ginomrinahan. Mga jo kasi. Mo yut. Kana. Ana na para mohumok. Tugbok ko ng piso-piso ba. Ay katong tibabaw, tong bamay guwag na day kayo no. Oh, mauna. Wala day kay humay. Wala. Ano palit? Kauligo na ka, kawa naman ka na Pila na yan. initan. Kami gani, martis pa mi magani, dugay pa mi ka bugas. Palit pa mi. Sa kasako nahapit na. Martis. Katong gihatag ni nung pat kay Harold. Dulog na ko diri kay luto na daw ang kamuti. Suot makada iking. Pantira lagi ka. Ay ma'am, ni penood to ma'am. Wala, uy, iwit naman ko eh. Mangahoy daw mi. Mangahoy mi. Ari. Ay ma'am. Ito na. Hamang puto. Hangak sa yung bukid, ma'am. Okay. Ito na, guys. Oh. Paniod to. Paniod to. Siguro, gibidli. Lagi ka, ma. Wow. Hamang mga tao diri, Jusi. Ngila, ching ka, ma. Paano naman po ang parisan gawin kamuti? Hangin. Ano ba ito ang kuan? Hali, nasa sige babangunan. Nanay nga, naglingkod pa mga to. Gerald, Guys, oh. tagabid nga. Gahit ito ng dukot eh. Gahing dukot. Gamer sa baw. Yak turaway. Diyan sa mga dipoto. Abo ka di man ipilit. Ano man? Luto. Ham, atukal Jusi. Ha? Atukal. Pipito ha ba? Labog ka ni Ron. Kanang puti. Brown. Puti na pul. Puti. As, kamuti. Baroy. Pan. Kamuti, ja. Pan. Loaf bread. Ya. Ja, puto. Puto. Puto Bisaya. Mo ni mo paniot to, guys. Nangyaywa pala ko man ito. Wala. Wah, baka nagulat ko anim kamuti. Dani lagi dungag na ho nagdakong Ah. sugod. Pagkabuog. Ay nagaluto si Harold ng Palit ko man ang kamuti. Kailan mo yan? Asin siguro ni. Inawi sa iyo. Uy! No. ano sa to? Kuha na nas. Slice. Las dos ta mangahoy, ma'am. Babaya ko na maligya kay mangahoy ta. Mga ahoy lagi. Uy, init pa hoy. Ako nga ni ato kahapon hani na tong oras ko ni Kapag yung balik kaningan, hidani, samot na mga doon sa ibabaw. Hanga kung si Katu Babaw, no? Hindi, mabuka rin yung ilog samot. Samot al tumot tulad to. Kita Kita na po mga to. Ugma. Hmm? Buntag sayom.
Ay, mga, 4 o alas 5. anong hapon kay maninda naman ko. Domingo sa hapon. Adi, ano ko mag-prayer meeting? Ayaw na po makaubas imi. Kaya na naman kaigang apo. Oo. Nani apo. Pero kaya magpatima. Iban magpatima nga ito. Kaya. Gauna pa gani si Ja. O, sa taas. Dani o dito? So, kaso ko Ha? Tagari. Dungawan ng kuan. Murag nga na niyo lang. Kisa dala ka ng akit. Iba next eh. Hamang mga tao dito si. The father. Ano nga, ano sila? Mote on. Grabe, sinuman ni mo, Archo. Amiwang ko siya no. Kaniwang ba sinuwa, ma'am? Nagamay. Nagamay bitaw. Padre raman. Murag ko Florini. Hila si kamaw. Ingan itong kamuti, gidana mo pagkalunis. Awhan nito. Martes. Ja. Daan naman si Ja. Pagpanit ni mo bayad ito. Ganito. Kanara gadog kanira nang panit ang makuha. Di maapila ng ingani. Ingani man ta magpanit ta ingana na unag. Ato gadog kanira diha. Kanara. Hani pa ng Baon kamuti. na natuon niya. Bawo ninyo. Datagkok. Mela. Karon na di ay. Ako. Pati sa pamipok ni mong halin. Bito, bayot na. Madali ra makapalit. Bawal. Bawal naman na mapila. Ilang uban. Maka sadsing-sadsing. Mapun sila. Wala kabalo lagi ka ma. Ikaw na yung maglakaw-lakaw ng mga spy. Kabalo lagi ka. Kaya uglaki kay mo ngana mo sila. Wala nga labihan. Si Zara. Anak man na. Tuwa ka. Hindi ko. Karina po daho dia. Tamis makayo na. Di Tangan mo ni mo. Namot man na kay. Namot man na kay si Arman. Ug kumot sa sloy og sapaw. Yang kumot-kumot. Wa na ma mo. Ay sapaw. Good. Tulubi ba? Ang sabay niya kumot. Gisagol niya sa Lubi, lagi kumot. di karon di Di man mura magway lami. Kaon ka. Wa lagi tilaw pa gani. Ano, paslo. Ay, Mura magwa ni butang lubi. na amang na good. di. Gamay ang lubi. Mamula. Bayo Mamula. sa kalubi ang ko Kalubi. pagkalit si imo. Duha ra to kalit siya gaho. Pilam da imo kalit si Bayot. Kupat. Dili sa mama, kabuk dili lubi. ni na mao ang pagtimpla lagi mama. Kaya ang ijang Inig ingana nimo sa lubi magtuno imong ibutang dani. Ja butangan nimo asukar, asin og loy-a. Maloy Tiplahan nimo. Ado nagibutang sa lobe. Agoy kay ija manggi apil magkumot. Kumot sa, oo. Di way lami, di mo tun Yung pagtanaw na mo. Ha maron. Tas tagbilaran. Ay tagbilaran. Tawagan mo ding sir nga ipakuha lagi itong balik bismil nga kupon sa kananay. Noon mi diri kuan guys, panyod to namo. Gasolina. Kamote. Ug mara din sa O ngato. biko, o puto. Ano guys, o puto. Nanay bread. Ano yung kamuti si ate? Loaf bread. Kang mama ni loaf bread, sponsor. Oh, tinod mi tao imo bitaw mi. Baylo na. Baylo mo. Baylo na nila. Oh, taga si